Sa? Lamong ang dagat o umutan na sugdon lang ko nimo. Ako'y sugdon sa nimo day. Ito patog mo na biyota. Asa ka patog? Ayam Dre. Bumog ka ba? Hatod ka ba rin? Ako'y sugdon ninyo doha. Ay, tanaan ka ng katagan ni Ron. Hindi, bisa mamatay na ba yan? Ay, sabi ang taga-birada. Amain mo, narunedi na matingog ka birada na to. Yaway lang binang matay birado. Ay, mura mo tag. Yakos mo kita mo. Sabi mo, di sarap mo namin akan noon. Bay, di mo ka naman matay, bay. Uy, ano taon mo ang sang ko eh? Isgot mo ka na. Isgot na. Isumbun yun lagi. Magtanong kong tayo Gisa boys, grabe puti ay. Nakakuha ng gilog mo sa una-una. Gani, namiya rin ba ganun. Lalaan sa, kukong mo pa nung siya. Mga kutupos kiting pa doon sa subon. Puti lagi. Kaya ako di ka po sa inyong mga istorya ay napasabot niya. Sus! Taka to eh. Kaya nga itong gasto ato eh. Huwag kita ka score Gisa. Si gasto. Kuwaro mo itong gasto gani. Magyuman. Ito karo kung ginisi. Oh, bisa lagi to eh. Sama ko. Di ba sayang kitong time ma ba? Ang saan kita buang nga. Kita mo yung nangahubog ginoon. Gaya itong bayana di hubgo no eh. Nagsiling si pamihi to. Murug iyang murug iyang ipangihi. Mau gani, butangan na doon nato magic sarap. Buwan man yun hubog. Ay, dapat ato di ay. Kung magkagtagay ta nila, di nato pa ihion. Ana ra ba na? Classmate man may ato pag, classmate, schoolmate may ato pag kinder, nakaihi to siyang panty, pag elementary, hanto pag high school, nakaihi sa siyang panty. Inihi man kada bayan na, so na dapat di nato pa ihion to siya. Saan nga pagpugong ba Di na to balakon, may ihi. Ihis tubangan. Adi sa Japon, di na to pa ihion. Papugon kit. No, sakto di promubog. Ay, kita ginangubog na. Kita pa nabuntagan, terus kasagbutan. Cukup nih kay si mama gani kay ngitas kwarta imo gihulungan. Nagistoryahan po nimo nga. Roman ako. Wow, yung inugtang. Saban to. Say, wato na pa sunod na di. Binigay Bigero ka. Di ta pwede ito mo gasto sa ta. Dako na kita gasto. Kita rin pa yung hubog. Lingo ano to. Ay pa, sa gulo na to. O bisang pag sa gulong, garubay ay ka mga hard. Primera, tanduay, kulapawa. Di dito ma. Batig yun ang kuhan ba yun? Kanang inyo ba? Mag-ilog ta. Kasi makauna. Bisa ko pamubog. Hindi yun. Di ba nag-ilog ta? Ikay una, ako una. Di ba nag-anak ta? Hubog mo gani. Hubog ni. Sumpa. May sumpa. Uy, di sumpa. Uy, gahig gato. Ay, ang buhato na natuan ni. Ako yung naranaan. Kaila ka ni Punsyang. Punsyang ba? Katulad balay dato ba? Ano? Imo pati. Dili, uy! Atong, dili! Mangayo ito niya. O, mangayo ito. O, atong ipagayuma. Atong gayumahon ba? Ano ito ang duko? Kitang duwa mo gayuma. Pikit tago mo tabang. Dungan ta, pero ako'y usok na. Ito na ito na. Hindi ko gusto bayin ko. Gayuma nito ako una. Dungan lagi ta, ako'y una. Ano? Ito na si Nang Punsing ba? Ha? At patabang ka niya. Niya wala naman ko'y kurpang. Ako'y bahala, uy. Tiguang naman to, dali, ha? Ayo. Ayo, gusto buhakin na. Yam-yam pa na. Kaibaw ka na, bay. Sa una, kalkag ka na siya buhok. Pero nakapariba na. Ano na tagay pumab? Dugit kini sa una. Paminaw na ko dagang kini kanang mga kwartahan niya kanang nagpatambal ba. Unang na tanang. Sa una bay. Pati ka na siya manika gigamit karon nindot na gayo. Wala na pa si na May kaukaw na. Riban. Asang manika giriban. Ano ba nagtibak nang ganina siya. Sa una ka na mga panty nga dagko kay murduyan. Mag-breeding na gayo. Kamu saba kay mo rin na sige mo panglibak ug musud na lang mo dito dire kay way pultahan. Sa pagsuot na tuwa pultahan. Nang po. Oh, kamao kung sa tuyo ninyo lingkod lang mo dire. Barog lang mo di ay, dari mo. Ibaw na ka na.
Oh, kabaw ko ang kabaw na mo, dili na mo mga baka. Gago! Ako lagi nang kanang kay ba naman kastuyo na mo nang nga kanang atabang yun minang oy. Nang lagi minang katong kanang gayuma nang ba. Oh. Kabaw kung sa tuyo sa inyo, no? O gabol gi ka nang. Gusto ka tabangan, tika? Oh. Oh, kabaw ko nga ibog kayo mo sa babae nga gusto kayo ninyo, ha? Kanira inyong buhaton. Totoo sa inyo. Si matag na mo. Ayaw na pang hinaway, gusto ka? Uy, tutur man mo yung kulahari. Nawa ni Uwan. Ubay ni uwan na gid. Ilan lang din sila. Hi Jisa. Hi, Jess. Ay, Jam yata sunod ha. sige, jam ka sunod. Oh. Wala ka. Sunod ako, sunod. Sige, amping. Oh, sige. Asa di ka? Uy, paminaw. Ano may paliton? Balik na po. Sige, amping. Okay, ingat. Huy! Bayag at ka na ba? Effective ganyan iba. So, paksit na dito ba? Paksit dito na ito. Naminaw mo wala. Ako sa ganito? Oo, naminaw mi. man. Naminaw mi, oy. Kato lagi. Mo tong bayana? Oo. to. Kapag ikaw mo, boss. Magkausa na ka dira? Sus, Mga virgin pa mamigod. Sana. ka mga weak, good ninyo. Tabangin na may nang kanang. Oh, dira o kani. Hotel, di trabaho na. Kani ha, mo ni butang sa iyang pagkaon. Dapat iya yung kanon. Oo. Gusto sa game na ng pagkaon. Dapat dili mo masipyat ha, siya di mo kaon. Masakit ni. Oh, okay sila kakaon sa inyo gibutangan. Aw mo to. Ito, wala problema na ba eh. Kayo, unsa pag yun? Unsa pa jud? Mao na ni. Oh, mao na gila siya. Oh, ibalik lang naman bayad nang ha. Kani ayaw lang ni kay maalon man eh. Upward man na mo. Akin nilang oy. Mo naman ka ni. Ang ubalik na, tanawin rin, magayuman na. Mao na siya. Akin nilang oy. Aka na pagkaon kay dala man na tanan. Nilang kina ko na pagi. Balik naman bayad nang ha. Nangulman ko na namin. Ay nalang lakaw na Ano dito. ba ikaw ano? Nang bayad ng balik naman bayad na. Mga weak ko pa di mga kwarta. Ayo. Sa. Ayo. Ay, bisa kanang nagdami ni mo kanang kanton ba pasalamat na mo atong time nga kanang ninjam ka na mo. Naubog. Dito, salamat kayo ha, pero busog pa mo ko eh. Adi, gigutom ang good ka? Ay, dili ka lang, busog ba dyan ko? Di, okay ra. So, ay, balibari, kimalain sa milain na sa disa niya. Kasi mo balibaran ba niya? Kanang lain kaysa mo paminaw, kaming duha naglutuan ni. Lisod ba kay paglutuan ni? Ay, kamang doon ay luto. Oo. Ay, salamat I-search pa rin mo sa YouTube. Dito, thank you, Jukayo, pero busog ko na ako eh. Di makabusugod. Sige na ba? Kao na ba? Ay, dili, Ay, balibari ang kuwan eh. Di, busog yung kay Promise. Busog yung kay Promise. Sakto. Ay, yan, Ayaw niya sa ba? Dili man ni para niya. Ni para na ni Jisa man ni kay amo ni Luto giluto. man siya, busog mo ako. Bala lang palutuan lang nagiya ha. Ayo, ayo. God. Hoy. Wala di, ay, Hoy. Ayo di ba? Hoy. Di ka na, kay gutom. Para pag imuha mo guna Jisa. Dili lagi. Hoy. Para imo mo guna Jisa. Uwan Jisa o dili pasilong ari Jisa. Bala lang na siya mawanan. Hindi lang na siya. Bay. Bay. Ninguan ay kutuan. Ay nasayop. Yaman na. Isa. Di ko itong lagi ka. Busog, galap, bugsun mo ko nimo. Ano ka? Tabang ba?
Tama na!